Saon ani mo? Maluto ko ni, luto ko ni. Tuon ko ni. To. Na, saon dayon? Napa mana unod? Ano? Oh, naapa sulod ang unod. Unim mo mana. Kamu nagtubo ko. Tangtanga bu. Ikaw. Hana. Daghan na but kuan ni na, kuan nagpanit. Ha? Kuan nagpanit. Ikaw. Ikaw lagi. Ikaw. Bukat ayo. Daghan na naman ana. Daghan na kayo. Ha? Kana lang. Nanang duha. Paniti na. Ikaw. Dahil ikaw lagi. Ngi. Ikaw luto. Natawag ko Na ikaw luto ana. Ako nandito. Na ana ba, abri na ana. Na paniti ha. Anaon pagid. Hmm. Anaon. Dunita ba? Ngi. Dunita. Ikaw gunit. Uy. Ana diri lang oh. Ha? Diri anak gunit. Okay. Di na butang dura. Dili lang butang. Pero danghan dura. Biligya na kani lutoon ta ni. Kaya, Hmm. di na malutuon. Tang-tanga man na. Bukod na. Ikaw lang. Balo. Uya ko di mo. Ay, migas dura man. Migas ulit. Di ka na migas. Migas bitaw. Tang-tang na be. Ikaw abi. Ikaw di ay. Kabalo man ka, abri. Kaon ka anak? Lutuon ko ni. Di ka saban mama nimo. Usan na. Wala na. Naapa daghan pa oh. Huh? Daghan man na. Lien. Kana kuhaon pa na. Lapa na. Laog ba ko? Lapag pagit. Daghan panit na. Na, pansaya. Na. Sayang ko noon. Na. Wala ko butang. Ano ko mo? Wala. Naghanapan. Uy. Kapoy baya panit no? Tapoy panit no. Tapoy panit. Sana ko buhok ha. Ko panit ta. Masih kayo. Bansay kayo ka. Hana? Betul ba di? Nangana pa di. Igo ko na. Igong nang. Dunito na diba? Ganit eh. Saya. Wow, bansay jat-jat. Ako jat-jat, bansay ko panit. Napagod panit. Napagod ang panit napapagid. Daghan papanit na. Bunit nila. Hello vlog. Welcome to Katol. Ikatol ka? Dinira.
Ay. Fit na? Ha? Fit na, Maman? Ha? Ay. Ang upanit. Ay, musa gid na. Musang panit ha? Di butang. Lutoon ko ni. Natawang bata. Ay. Isa maluto na, ikaw di ay. Kabalo di kaluto ana. Uy, Ibu ko daw. Huwag mo nga lang, Kiss. ano tawa? Uy, nangatol si Kiss mo. Nangatol ba ko? Ano, video ko lang, mama? Wala uy. Unsa man ni mo? Lutoon ako ni. Uy, nanangid ka sa kuha. Ha? No, mew. Nanangid ka na kuha. Yung dahi ama. Wabe ka nanangid. Gulain na mga iya oh. Kuno maana mo, daghan naman, anak. Hindi man taana, oy. Mapirti taana. Uli na uban. Uban. Mm. Nana. Usa lang ka buok ang mahurot na sa bata. Nana. Oo. Nana lang. Oh, kana lang. Naadapon ka buok. Oh, 5 man japon na ka buok. Yote, naman. Uy. Nana. Tulo lang. Nana lang ba? Kana lang. Nana lang. Kamahurot na ni mo. Uy. Ganina ba siya nga to siya ni Aisha. Katul ko, ikaw lang. Tagdain ni siya, uy, bala ni siya. Kuha na siya kapanibin garo. Lutoon ako ni. Tuon lagi niya. Nana. Sana. Sana. Mais na na. Ha? Ano? Nana ang mais. Ha? Mais na. Dali hapit na, human. Sana. Hapit na, maman. Maluto ko. Lutoon ako ni. Lutoon ako si Taurin. Lutoon ako ni. Oh, tang-tanga kita. Dunita mo. Ha? Nagbisot na siya na, Kiss. Uy, ano na po si mama may pancha me? To, tabangi, tita Loren. Di lang, uy, ano lagi ko Loren, lang. tabangi ko. Kamao, mangkagod, no? Ha? Kamao ka na? Ah. Na. Wala. Bitaw siya. Patay ka. Nagsagbot-sagbot na ka ay. Ha? Dali. Ibsagot pa. Buka. Di buhok. Buhok. May buhok? Oh. Nye. Ngek-ngek na. Tapi masuk ang taron. Na, patay ka. Sukan gid ka. Sukan gid ka ron. Dunita ba? Dunita. Di mo man kunin mo suguunon. Nang laba pa man ko. Nga, lang po nga ta. Kung ada Oh, kani ko ang usa. Nasa palit na mo, guys. Anak Uy! ko Tama ano na kay mga tol ka. Katul kay na mong karon. Anak. Butang. Tana. Di, nangatol na siya kaya. Tana. Diyan. Nga, pagkani na human. O, kana na po usa panitan. Kana sa human na. Tabian si Jatjat for today's video. Matabangi ko. Ma. Kaya mo yan, go. Go, Jat Jat. Go, Jat Jat. Go, Bira. Bira, go. Ikaw. Do, si Tita Judy na. Wala ko kaya nag-ingon. Si Tita Judy, paniti. Wala. Kasi nakis pa, hindi ko nakis. Hindi. Ha? Panitik mo. Apit na siya mama. Nagsa pa yung panit. Baby. Mami, ni ko na bang kita ka na sa balintawak nga kanang ngikon ko, no? Ang tag cheese ba? O sa giyon sa pagluto, agi mura ra pagilaga din tuslo. Nagutan nagmurag cheese. Biraha, kani. Kani bao kani. Ha, mana sa? Hindi biraha din biraha. Di kani guniti. Siya, binipahit anak tan.